Ang breast cancer ang nag-unang klase sa cancer sa Pilipinas. Daghan na ang nadiskubreng kaso ni ini, mao nga makaalarma gayud. Ang mga selula sa cancer o cancer cells dili basta-basta. Mas paspas nga mutubo ug mabahin ang mga cancer cells ikumpara sa mga himsog nga selula. Posible pa nga mamahimong tumor ang ubang selula sa cancer. Ang tanang mga tumor mudako, apan nadunay tumor nga paspas nga mutubo kaysa sa uban. Mamahimong mukuyanap ang mga selula sa ubang bahin sa lawas, pinagi sa dugo ug sistemang limpatika. Ang tawag ni ini metastasis. Mamahimong madiskubre ang cancer sa suso, pinaagi sa mammogram, kung adunay bukol nga mahikapan sa usa ka babae o pinaagi sa paghiling sa doktor. Aron masairan ang cancer sa suso, ang mga musunod mao ang gikinahanglang buhaton. Una, i-check ang kaugalingong mga suso matag bulan. Ikaduha, magpa-check up sa doktor matag tuig kung ikaw milapas na sa 40 anyos. Usa sa mga hinungdan sa risko sa maong sakit mao ang family history, diin wala nay kausaban. Apan base sa pagtuon, ang breast cancer mapugngan pinaagi sa healthy habits. Limitahan ang pag-inom og alcoholic drinks ug batasanon ang pagpaugnat sa kusog, sama na lamang sa pag-exercise. Ang pagkaon og gulay ug prutas aron nga mamintinar ang tamang nga timbang, dakong ikatabang aron mukunod ang posibilidad nga magka-breast cancer. Base sa statistical data nga nakuha gikan sa Philippine Breast Cancer Network, ang Pilipinas ang adunay pinakataas nga kaso sa breast cancer sa tibuok Asya. Diin natala ang 589% sa kinatibukang 187 kanasod sa milabay 30 ka tuig gikan 1980 hangtod 2010. Nahibaluan nga matag bulan sa Oktubre, pagasaulugon ang Breast Cancer Awareness Month sa mga concern nga ahensya sa gobyerno. Isip paghatag pahimatngon, ilabi na sa mga kababainhan nga sarang mabiktima sa maong sakit.